Sa atong panahon karon nga kusog kayo ang social media, dili na kayo sikat ang newspaper, dili na sad sikat ang kanang mga mainstream nga media, kung dili ang mga vloggers na. Kay ang mga vloggers tuwa sila sa area nya mag-selfie dayon, mag-video nya magsigig sulti, gitawag na nilag live coverage. Nya mao nay mas gisunod karon sa publiko aron nga makakuha din sila og direct nga information na asay uban ani mga fake news. Pero di sa dikalimod nga naasay actual nga news. In short, bisan sa panahon ni Kristo, ang gisintro gyud ni Kristo mao ang mga saksi sa iyang gisulti. Ningon si Judas, dili ni si Judas Iscariote, kadto siguro ning sa tuingan atong usa ka Judas nga iyang kuan, iyang Tadios, mo ni ang usas 12 ka apostoles. Ningon siya, nganong kami ra may imong sultihan Ginoo, imo unta ning isulti sa tanang tao? Nya si Kristo ni padayon sa pagingon, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Ang pasabot ni Hesus, importante kayo nga ang mga tao dili lang sangyawan sa dunggan, kana gyung atong sangyawan pinaagi sa atong buhat. Kay mao ginay dili malalis. Nya kumusta man mo? Nagbuhat ba mo sa buhat sa Ginoo? Mingaw man. Wa no. Sige lang tagsulti, tuo ko Ginoo, I believe in God, pero basig wa nagbuhat. Unsa may buhat sa Ginoo? Una, kinig yung pag-ayo og mga masakiton. Muna diri sa unang pagbasa, si Las Pablo Bernabe nag-ayo atong bakol. Nga mga tao mihalad ngadto nila. Nga ningon dayon si San Pablo o si Bernabe, ayaw mininyog tawga o Ginoo. Kay dili may Ginoo, mga tao rami. Nagtuman rami sa sugo sa Ginoo. Nya gipaila dayon nila nga ang tinuod nga Ginoo mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan. Kami mga sulugoon lang. Dihas pamilya, usahay kamong mga ginikanan, magpakaginoo dayon mo no. Sugay mo magpakaginoo kanang kamugyod mao kunohay mubuhi sa inyong mga anak ug mupatay sa inyong mga anak. Bitaw, kana diyang moingon, duha ragi anak nako nga himuon pader. Nya kanang ikatulo ngadtos ikaupat, patio na nako, pinaagi kondom, pinaagi og pills, pinaagi og pagpalaygit. Haron wa nay mosunod aning duha, patio na nako ang mga similya. Ya, kamoy gabuot Kay pangutana na imong tupad ing na nakapatay nagaganak. Ano bang mo gamit kag pills, gamit kag kondom, gamit kag withdrawal, unsa pa nay gamito ninyo para di makapanganak, imo na nang gipatay ang imong anak. Kay ang pagpatay baya, wa baya sa aktual nga pagpatay, sa huna-huna makapatay na ta. Sama sad nga makapakinghilawas na ta sa huna-huna. Muna nga niingon si Kristo, giingon ayaw pagpatay, apan kinsa katong masuko sa iyang isig katao. Ang kanang kasuko diya mo na diri, nakapatay na. Giingon kaniadto ayaw pakighilawas, apan kinsa tong maghuna-huna og laway nakapanghilawas na. Sa ato pa importante ning hunahuna kay mupatay sa ni nga daghan nato dili tingali murderer sa physical gyud nga actual, pero sa hunahuna
gipang murder na labi na gyud in relation sa mga bata. Muna buhat gyud. Nabitay pamilya nga akong nakitaan, 8 na kabuk anak nya gamabdos pa gyud ang mama. Nya didto sila gapuyo sa dako kayong subdivisions. Dako kay sila balay. Ningon ko panagsara man ang mga dato nga mo kuan manganak og daghan kasagaras mga dato limit mangyod nganong kamo dato mamukaayo ngano man mo nga daghan man kay mo anak nya mga active man day kay sila sa kaning simbahan nya kuan gyud padre mituo gyud mi nga ang matag bata grasya kay sa una padre wa man may nagpuyo dinhi wa sad mi negosyo pagkamabdo sa akong asawa natagaan mig opportunity nga makanegosyo gamay mo nang ninegosyo mi nangundang mis trabaho nya pagkamabdos na sa ikaduha na-expand ang among negosyo pagkamabdo sa ikatulo pagkatao na-expand na sa among negosyo karon 8 na kabuk among anak dako na kayo among business mo nang ang amo rong gipangita sige pagid mig panganak nya kisa may makalalis ana nga sila man maoy nagsulti sila man mo'y nakasinati mo nang di sila mahadlok mga anak tungod kay kada nila anak mo expand man ngano man kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo way pills way kondom way hunahuna nga mahadlok og additional nga anak pero karon hastang ni asod simbahan hadlok mga anak og daghan ang kwarta mao'y gibasihan mo na wa ta makasangyaw sa Ginoo pero ang Ginoo gusto siya nga kita mahimong testimonya nga kini di ang Ginoo nato mao gyud ang nagbuhat sa tanan og tinubdan sa tanan. Mao nang sa atong tubag sa Salmo niingon ta unsa atong tubag dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Sa atong pagsunod sa Ginoo, dili kita maoy gustong daygon, kung dili ang pagdaig, dungog og himaya, iya nas Ginoo. Kay siya man sad ang tuburan sa tanan nga atong gipahimuslan. Kay kung kita na mag-manage sa atong kaugalingon, nya kita na lang maoy magbuot, mahitabo, kita maoy daygon, dili ang Ginoo. Mingon din ka, ako na good na tanindutan ninyo balay dayo asus ako anay mao na ako limit yung kong panganak kay kung daghan pa mig anak adi mi ka balay ingon ani oy dili mi ka palit aning among mga sakyanan nga nindot lisod kayo daghan tag anak maana dayon tinuod na dili tinuod nga lisod pero do na bay makalabaw sa kalisod nga gibati ni Kristo nga gilansang sa cross nya nahimong hinungdan nganong naluwas ang tibuok kalibutan way makatupungan ng kalisura pero nganong gigamit man ni Hesus ang kalisod aron tudluan ta nga dili ang kahayahay dili ang kaharuhay sa kinabuhi mo'y makaluwas mao hinunay hinungdan nga mga guba tang tanan mo na ningon si Hesus panglakaw mo isangyaw ang maing balita kamo maoy mga buhing saksi sa akong gisulti kaninyo. Puy-ina ninyo ug ako magauban kaninyo matod pa niya sa ebanghelyo ako ug ang akong amahan mag-uban kaninyo ug mupuyo diha kaninyo. Pag kanindota ana gilingi ay mong tupad ing na gipuy-an ka Ginoo karon nakise nagpuyo diha nimo ron Ginoo o demonyo naaga ninang kabalaka naaga ninang kahadlok naaga ninang mga kakuyaw mao na siya'y timaan nga gipuy-an na kag demonyo pero naaga ninang ka-relax kalipay kalig-on ka kontento kana gipuy-an kag Ginoo
hinaot unta nga maunay atong masinati kanunay manindog ta.